uso pa? Arang usuha. Hallelujah, praise God, amen. Din ita mag-igsoon sa Revelation chapter 17 verse 8, chapter 13 verse 8, and Revelation chapter 3 verse 5. Okay, ang Revelation ay the last book of the Bible. Gitawag ni siya the conclusion Bible. Book mga kapatid kay naana siya mangigsoon sa last part. Okay, 17 verse 8. Mani ang gisulti paminawa igsoon. Praise the Lord, glory to God. Ang mapintas nga mananap nga imong nakita, mao ang sa kaniadto ug dili ang sa karon. Ug mao ang mulugwa gikan sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban. Ug mupadulong sa pagkalaglag. Ug ang mga nanagpuyo sa yuta, kinsang mga ngalan, wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi, sukad sa pagtukod sa kalibutan, sila mahibulong sa pagkakita sa mapintas nga mananap, tungod kay kini mauman ang sa kaniadto, dili mao ang sa karon, ug mao ang umalabot. Kanang dihang close nga nag-iingon, nga dunay mga ngalan nga wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi. Chapter 13, verse 8. Ganito po ang sinasabi mga kapatid ng Bible. Right? Og ang tanang na nagapuyo sa yuta, magasimba kaniya. Tanan sila kinsang mga ngalan sa wala pa pagkatukod sa kalibutan. Wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay nga kordero. Right? Chapter 3 verse 5. Ato mangigsong paminawan ang gisulti sa Biblia. Dunay butang din igsoon nga ato karon nga tagaan o pagpaminaw. Alright? Sa chapter 3 verse 5, og sa ingon niini ang magamadaogon pagasuloban og mga bisti nga maputi. Og ang iyang ngalan dili ko papason gikan sa basahon sa kinabuhi. Hinunua, igatug-an ko ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan o sa atubangan sa mga malulunda. Panalanginan sa Dios ang atong kasing-kasing, akong hangyoon, atong Section 5 Presbyter para sa mga pag-ampo. Praise God, gamhanan ug balaan nga Dios nga magialagad, nagapasalamat kami kanimo Amahan sa pagkadungog, pagkabasa sa imong mga pulong nga nadunggan sa imong mga katawhan ning dapita o Dios. Bless kaming tanan o Amahan, kami nagapangamuyo nga samtang magawali ang imong paggagamiton imong alagad karon, makabaton kaming tanan sa revival dining orasa. We declare, Lord God, hallelujah, ning taknaas kabuntagon, ning taknaas kahaponon o Dios, hallelujah. Dalaygon nimo ngalan so walay katapusan. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, sir. Praise God. Amen. Makahimo kamos paglingkod. Nindot ning magwali nga ulan. Kay ang tanan mo sulod. Hallelujah. Glory to God. Pero og natay mga panginahanglan as in necessary, okay kayo tana. Okay kayo tana. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Dunay butang igsoon nga and the series of, mga pagtuon nato sa Bible nga gibutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing nga gusto po nato ipaambit nga unta mahimo nato ni siyang guidance. No? Hallelujah, praise God. Nga kitang tanan is God kinahanglan magpadayon. Alright? Hallelujah. Padayon sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Unya, doon ay pinaka-importante nga atong buhaton mga kaigsuunan. Pagsusi sa mga kasulatan. Doon ay gingon nga panultihon, ignorance in Christ is ignorance in the Bible.
Ang wala mahibalo sa Bible, dili makaila kang Kristo. Dunay uban naguna-una nga si Kristo, dunay kaluha. Ang uban naguna-una nga si Kristo, dunay amahan. Alright? Kung adunay usa ka Dios, si Jehovah amahan, Dios pod. Unya, si Kristo, Dios pod, kay mabasa man. What is the mathematical formula that two separate distinct number become one? Lahi gud ang isa, unya lahi pod ang isa, nganong ang duha nahimong isa? Ang isa ra jud. Pag mingon ang Bible nga dunay usa lamang ka Dios, isa ra jud na ka Dios. Pero kana nga Dios sa daghang paagi nagpadayag sa iyang kaugalingon. Hallelujah. Exodus chapter 6 verse 3 nagingon ng Bible, by the name Jehovah you have not known me yet. Sa ngalang Jehovah, kamo wala pa makaila ka nako. Mingon si Isaiah, og ako nagatago sa akong kaugalingon diha sa bato. Og ang bato nga nagsunod-sunod sa mga katawan sa Israel, dito sa disyerto sa Ehipto, sa New Testament, mao si Kristo. 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Ug si Jehovah nagingon sa Isaiah na ako nagtago sa akong kaugalingon diha sa bato. Sa New Testament, ang bato mao si Kristo. Hallelujah, praise God. Isaiah chapter 43 verse 8, 9, and 10. Nagingon ang Bible, giingnan niya ang katawang Israel, kamo mao ang ako mga saksi, dili na Pilipino. Ang iyang giingnan na national Israel, mga kaliwat sa Israel. Kaya ang first witness sa Ginoo is the national Israel. Mao na mission ngano nga gipili sila sa Ginoo aron mahimo silang national representative of God to the whole world. Nga sila ang mga tao nga gitagaan sa kasuguan. Di nyo ta mag-anggon-anggon. Pisik nila ning ato. Sila ang original. Right? Pero sa New Testament, duha ang iyang saksi. Doon ay duha kadagkong kahoy nga olibo. Ang kahoy nga olibo mao ang Israel. O ang ikaduhang olibo, ihalas. Mao na ni ang Gentiles. Kinsay witness sa Dios sa New Testament? Mao ang church. And ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be my witnesses. So ang ikaduha nga magpanghimatod, mahitungod sa Dios, mao ang church. Pero ang church na corrupted, ang church na divided, dunay simbahan tulo ang Dios, dunay simbahan duha ang Dios, dunay simbahan usara ang Dios nga gituuhan, ug mao na atong gituuhan nga dunay usa lamang ka Dios. O kana nga Dios sa Bagong Testament nagpadayag sa iyang kaugalingon in the name Jesus Christ. Because Jesus in Hebrew, Yeshua, amen, ang Yeshua, ang ilang mga igsong pagsabot, the Lord became the Savior. Kinsa man tong Lord, mao to si Jehovah. Mingon siya sa verse 10, chapter 43 mga kabatid, amen, sa Isaiah, mingon siya, that ye should know me and believe me. Kung di ka kaila sa Ginoo, di jo ka mo believe sa Ginoo. Di ka kaila sa Ginoo, di jo ka mo tuo sa Ginoo. Konduktor na siya. Nga ang imong pagtuo sa Ginoo magdepende na sa imong pag-ila sa iya. That you should know me and believe me and understand me. Kini nga close. That I am He. Walay laing manluluwas nga mag-una kanako. Walay manluluwas nga magsunod kanako. Walay manluluwas nga tapad kanako. Si Jesus manluluwas, si Jehovah manluluwas. Miingon ang Dios sa Old Testament, way maguna, way maulahi, way mutapad kanako. Ang Dios na mismo nagingon kapatid, nga walay laing manluluwas. Unya kay manluluwas man si Jesus Christ, dili siya si Jehovah. Mingon si Jesus in John chapter 8 verse 24, mga matay kamo sa inyong mga sala, gawas kon kamo mutuo nga ako mao siya.
Kinsay nag-ingon nga kinanglan makaila kamo kanako, makasabot kamo kanako nga ako mao siya? Si Jehovah, si Jesus sa New Testament, miingon siya, mamatay kamo sa inyong mga sala, gawas kung kamo mutuo nga ako mao siya. Sa verse 27, chapter 8 of John, mga kabatid, miingon si Jesus, sila wala makasabot nga ako naghisgot sa amahan. That the pronoun he is the another degree of the manifestation of God, dili to another God, but another degree of the manifestation of the personality and the power of God. Say for example, ako pastor, and I am the husband of my wife. Unya, klaruhon ako ni, ang akong asawa babae, dili lalaki. Hallelujah, praise God, kay uso na baron nga, same-sex blessings. Hallelujah, praise God. Dili pa ni mao, napay daghan ani mga igsoon. Aha. O katong pauso-uso nila nga unsay nakaon siyang ulo na talatala